Opisyal na natapos ang school year 2020 ug 2021. Nasuta nga 400 ka mga tinunan sa Tibok Central Visayas ang nangahagbong. Anong report ni Femari Dumabok. Mato ni Department of Education Central Visayas Regional Director Dr. Salustiano Jimenez nga netong Hulyo 10 pa opisyal nga natapos na ang klase. Sagad ning simanaha gipahigayon ang virtual closing o graduation. Apan iyang giangkon usab nga may 400 ka mga tinunan nga nahagbong nga karon gipaubos sa remedial classes. Sa Tibok Central Visayas adunay 1.8 million ka mga tinunan. Naamang gyud tay mga gipangbuhat nga makita pod nga ma-assess ang bata kung panlitan hagbong bagyod or dili. Do very minimal ang mahagbong. We also conducted mga remediation. So na mga remedial classes, enhancement gahimo sa mga teachers. Samtang si tinta na ka mga pribadong tunghaan sa rehiyon ang temporaryo nga nanira. Gipanlantawan nga dulaan sa 2 milyones ka mga tinunan ang magpa-enroll sa school year 2021 to 2022. Gani sa early enrollment lang tunga sa 1 ka milyon na ang natala. Gitugan usab ni Jimenez nga tulo ka schedule ang gipilian karon sa pagpaabli sa sunod school year. Una sa Agosto 23, Setyembre 6 ug Setyembre 13. Samtang wa pay klaro nga madayon ang limited face-to-face learning. Hinungdan nga giandam na usab ang mga gamit ug pamaagi sa distance learning. Though there is no face-to-face, but all our schools are already preparing. For Central Visayas, our schools are already preparing for possible limited face-to-face. That's why I requested all the superintendents to let the schools come up with a possible limited face-to-face implementation plan. Oba ni Godfrey Rilien. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.